Hi guys, welcome to my channel Mama Dils Vlog. Karon magluto ko sudan na magpanihapon og tiil sa manok. Amo na ning gilimpyuhan, amo pa ning alimpyuhan kuhaan amo ni og mga kuko. Inya amo ning i-fried. Tangan amo og cornstarch harina. Ug amo pa ni siya unang alatan, among timplahan, amo pa ni siya alatan. Ug ane kani guys. Oh, kuhaan amo tiil. Aw sa ni kuko. Kay nang hingo ko. Favorito ni sa akong mga apo ko dire. Ganahan ni sila ning barbecuehon. Nya karon amo ni i-fried. Pero laphaan pa namo una. Butangan ang buong harina. Ayos. Kay ganahan ang mga bata ani. Bisan ako ganahan ko. Kontra doon. Lami gani ni siya barbecuehon. Favorite na ni mo ma og barbecue? Ang usa ka tuhog ani guys, duha ka buksulod. Lami na siya barbecuehon mo no. Maoy 15. Nya og duha imong paliton, duha 25 ka tuhog. Ali ni kayo ang ay sumsuman. Pero naho guys, ako ni sud ano kanon. Okay, mo na imong favorite no. Lahan ko aning tiil. Wow, sana all. Sana all. O dagko kaayo siyang pagkatiil, hinlo. Maano ni guys ang akong nilaphaan nga tiil. Tiil sa manok, oh. Amo na po din i-fried. Rato ra ni siya guys. Oh, sa piniputos ale. Itimplahan ako ni asin, betsin, ahos, o laurel. Kaya mo man may kuan, wala may paminta. Dahon ra sa laurel, ahos. Betsin or asin. Unya, magkuha na ko tuog. Ayun na. Amo ni siyang gamitan og harina. All purpose kaya nilain nga harina. Yun ito man. Okay. Ligid-ligid lang nato na sa harina. Wala po ko'y cornstarch. Palhin ta dire sa landag. Ngayon is ang tiil sa manok. Favorito na po din sa akong mga apo ko dire sa bukid. Mukhang ka na lang. Gunit ito yan, love, kay itakang ka. Yan. Subo ko. Subo ka. Papa. Man. Paano sa Yan ka. Mauni ang akong fried nga tiil.
Saman here, the chicken. Maganda din tayo. Pag okay mo. Mo na ni akong naluto nga tiil sa manok akong gi-fried. Sarap o lami kayo itunlob og kuan. Ketchup. Ang sarap-sarap. Lang ko na be. Kuan na sila. Mẹ. Ang lutuin dukot. Nilutong tiil o ganahan sila sa akong tiil kay paresan og kuan toyo, tsoka, anay gusto ketchup. Napo ko'y inununan nga isda. Lami kay lap. Okay. Sit down mo, sit down. Mahal yung kuwan, 150 niya. Tiil. Just one ka ulit iya. Landag na yan. Di ba lagi landag yan? Tingko dun dun. May bangko. Why bangko? Kaya Yes, pa kayo dito. nanay. Nay. Angay ka tiil. Tiil. Napo inununay. O na yung taon inununa na mo nga isda. Rob? Nagub-ob sila sa tiil. Rob? Ha? Wata. Mahal Gikapoy ni sila kay nangaligog swimming pool. Ha? Kuman ako. Ano nang gilutuan lang ng tiil. El subnok. Tiil sa manok. Duswa ma dito. Ito bang duswa ma? Mak. Nansa man na? El subnok giiwa. Lame, de. Lame. Afrog, upog. Lame, afrob. Oh, kana afrob. Ganahan sa kanan si Elnak na. Ikaw, lab. Naman. Ganahan ka, lab. Lukas. Mamigil mo kalau unya. Dali kayo mga ito ka. Ara, dyan, dyan. Nay? Nay? Angay kag tiil ta, nay? Tiguwang naman ko ni angay sa hotel, tiguwang mo ko. Put na. Ano na yun? Dahil mapisaya lang. Bibo may nagkaon sa among sudan sa tiil sa manok akong gi-fried ganahan ang mga bata. Og see you next vlog. Bye-bye. Ako, guys.